Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Ngano man lagi kaping. Tuwa mo din sa syudad sa pader, no? Unya. Wa mo kukumay bawang mato siya. Oy, kay ngano, wa mananghid nimo. Wa, Ngano, kinahanglan gyud siyang mananghid nimo, Ping. Unsa ka, kardinal? grabe sa nimo. Ay di manggod. Mura manggod ka dihag tulionon nga wa ka mahimutang. Pita, baban mo milagring, oy. Wala kay rosaryo, no? Kay, bisag unsa na lang imong giyawit ha. Ay, Ginoo ko, pasaylo ako nakasako. Nagpataka ra kog yaw-yaw, Ginoo. Noon sa man taon ka, oy. Ay di manggod, Ping. Wa manggod ko kasabot nga nung naingon anak ka. Murabag, dako og sa si padre nimo nga miadto siya sa syudad nga wa ka mahibaw. Muraba og may obligasyon siya nga mananghid gyud nimo. Oo, day, no? Naunsa man taon ka, oy. Pagbughag kahoy dito. Bitaw, no? Saktos milagring. Way obligasyon sa pader nako, pero nganong di man ko mahimutang? Gimingaw ko niya. Sabay ako buhaton. Lord, sa may angay kong buhaton. Nakuha na ni Felipe ang pagbati sa akong anak. Huwag dili kini mahimo. Dili mahimo magpadayod eh. Kinahalangan doon ako'y buhaton. Kinahanglan yun. Pa? Oh, Adto na ko, ha? sige. Amping sa biyahe. Oh, nga naman ka. Wa man. Kaya nga naman di ay. Pero man kung nagkurog ka, Ay, wa, uy. sigurado ka? Ay, okay ra lagi ko. Mura man kung nagluya ka. James, padre. Idara na kining imong inahan. Ingon ani na gyud ni ba sa magkatigwang. Pero okay ra jud ko, wa kay angi kabalaka. Basta, ha? Sige, adto na ko. Amping ka din niya, ha? Sige. Padawag ba yun kung may problema, ha? Ma? O lagi, bye-bye. Amping. Diyos ko, nahadlo ko. Nahadlo ko. Iyan ang may bawaan ang tinuod. Nahadlo ko. Unsa man di mo sikreto, ate? Oh, Nadi ka sikreto nga delikado, ate? he! Chismosa! Sorry, ti, ha? Pero, nihilak mong good ka? Matag doon kisurtihan ini ha. Ha? Bantay yun. Talent ng Pilipino, chismis. Tungo sa pag-asenso, chismis. Ang pamansang marijuana, chismis. Uy, si Kuya Piping. Nagtutok siya sa iyang cellphone o nagpa-smile-smile. Yay. Sakto ka ako sa akong pagtuo. Nga picture ni Father James ang iyang gitanaw karon. Gwapo hagis kong anak ko eh. Ako gwapo kong amahan god. Ay, anak, gimingaw jud ko nimo nga wati ka makita tulo ka adlaw na. Kiss na lang ko nimo be.
Gihagkan ni Kuya Piping ang iyang cellphone. Wala. Na. Iyang gitapion sa iyang dugan ang iyang cellphone. Diyos ko, Lord. Naunsa naman si Kuya Piping, ay. Huy, Brad. Uy, Guardian Angel. Naunsa ka diha? Ikaw din ni sister? Abi na kong napakita na ko ang Guardian Angel na ko na. Ay, ni malulong. Unsa nam sa ni magilili diha? Si Kuya Piping nasad? Paminaw, Lid. Nakita gud na ko nga gihagkan ni Kuya Piping ang iyang cellphone. Unya, gitapion sa iyang dughan. Unya. Pero sawa pa na, sis. Sige na to siya tutok sa cellphone. Unya, pinasmile-smile pa. Ay, unya. Nakasiguro ko nga ang picture to ni Father James ang iyang gihagkan. Ngano? Nagakita ka? Wa, Uy, ano niingon magkasigurado kang picture ni Father ang iyang gitanaw? Di pwede picture ni nang milagring iyang gihagkan? iyo, kaluod. Kaluon? Iya man ang asawas ng milagring niya, kaluon? Di ba? Mga tiguang naman gud. Kiss-kiss. Mao ba? Unyang imong giingon nga picture ni Father ang gihagkan ni Kuya. Dili luod? Ha? Ha? Ngayon nagkaingon madayon ka nga picture ni Father. Nga wa man unta ka makakita. Feel lang nako. Naghinuktok na sad si Piping. Lahom na sad og gihuna-huna. Murag tuon naman gid ni gitago na kung tawhana ba? Ni barog ba yaay? Uy, gikuha ang sundang. Hoy, Piping! Uy, intaw na unsa man ka. Nganong di man una nimo istoryahan, ha? Ayaw padas imong gibati. Uy, unyag makapatay ka. Unsa may mahitabo. Ibalik ng sundang. Ibalik na. Naunsa ka? Unsa na imong ipanulti? Kinsa man na imong kontra. Nganong nagbitbit ka man anang sundang. Manguha ko butong. Atuyang raman taong kaoy. Kano sa man ko may kaaway taong? Manguha ra day kag butong. Sige, daghana Ping. Kini, sakto na ning usa ka pitsil nga tubig sa butong. Dalon ko na nis kumbinto. Be, tagai kog usa ka baso Ping be. Muinom ko. Ay nag-iba ni Gring, kang pader ni. Ha? Napay mga butong di ay. Ikaw na lay kuhag tubig. Sige na rin ako. Ay, nayabag ay. Di na ni maayo da. Muragwa na ilaing importante niya rong mga panahon na gawas ni Padre. Uy, salamat kay Noy. Murag mahiga ano magyugo ini, Noy. Imo na magigong gipangga pagayo. Kay pinangga gyud bitaw kay taka pader. Magwa ko baso ha. Kitang duha ang manginom ini. Kadiyot ka ha. Kung ako man gyud gani kang anak pader, mamawi gyud ko sa mga tuig nga wati kay kauban. Mamawi gyud ko.
Tanawa nila, uy. Pero wag yun makapantay si Father. Nga pilit kay tinutukan niya si Kuya Piping. Bay. Ako sa nabidyohan, bay. Asa naman to akong kamera? Asa na to? Nara. Video. Okay, nara. Hoy, Lolong! Nagunsa ka diha! Nang Milagring! Nang? Dire. Nang. Dire. Ay, kukuro yan. Nauna nakakita. Abi pa lang. Be, tug-ani ko tinuod. Unsay imong gi-video, ha? Wa pa mahuga video nang. Kaya niabot mo ka. Ha, sa ato pa, mag-video gyud lagi unta ka. Oh, nang luspad ka. Murag doon na gyud kay angay isulti nako da. Unsa man na, Lolong? Waoy. Unsay waoy? Mulimod ka? Bisan klaro na kayo sa imong dagway og sa imong mga mata. Hoy, Lolong, nahibaw ka gyud nga dakong saang mamakak. Naagyud na sa napo kasugo sa Dios nga dili ka mamakak. Ha, wa ka mahibaw, ana. Sa Kristan ka, unya wa ka mahibaw. Nahibaw mo nang. Unya, mamakak ka. Pero nang, sa Old Testament raman ang 10 Commandments nang, uy. Giusap naman ni Christ sa New Testament. Giduha naman niya ang mga sugo. Love God above all things man ang una. Unya ang ikaduha, love your neighbors as you love yourself. Unya, kay kung mamakak ka, wa man ka magmahal sa Ginoo, ana. Mao nga ayaw pamakak. Wa mo ko mamakak. Tug-an unsay imo untang videohan. O kinsa man untay imong videohan, be. Ay. Oh. Unsa man mo, tug-an ka, dili. Milagring. Hi sis. Hi. Seryoso lagi mong duha? Hoy, Lolong. Mag-istorya ratag usab, ha? Ari sa kolida. Ngano di, bro? Lolong! Bro, ngano, uy? Anong I'm watching you matus ng milagring nimo? Lugawa ini. Ipaningot man ko. Ngano lagi? Ay, my God, ni mo lulong. Nga na imo mo ito kibuhat. Unsa na sa tuy, nasa utok ni ng milagring. Kay bawbi gyud ka ha, unsa na siya kumasuko ni Kuya Piping? Mo-leave na lang ko sis. Ha? Di lang una ko magpakita sa simbahan. Magpadarang kog suwat ni Father. Wala, uy. Mahadlok mo ko nga magpakita ni ng milagring. Unya, wa ka tuod sinang milagring sa inyo, ha? Nagtuo kang di kaniyang pangitaon? O gusto mo sa ikasulti ni Father? O sa may imong himuong rason nga mo leave ka?